sa hinip nita, kinahangla ang kaparang magkapagkalay mo. Kita ang sula, sa tanan ng mga kaigsoonan. Ato pasalamatan una-una ang Ginoo gani gatagad na niya o dakong kasibot, no? Nga nakahimota sa pagbalik sa programa sa mga patanon. So, kini programa sa mga patanon, dapat kini siya kanunay nga himuon, no? Aron nga ang mga kabataan, dili sila ikalimot sa panahon alang sa buhaton sa mga kabatangonan. Muna nga na-insulti ni sa Deuteronomy size at so masiguro na so good size nga tulungan yun ang mga bata kanunay kay hindi ba mga bata kinahan lang binisigat ka na remind kanunay kay kapalo ka na yung mga kabataan nga dalit kayo ni sila makalimot. No, mga nga tulungan ang bata ang itirmi na sa samtang sila na nagtubok, no? Ang pasinanan, mga ginitanan na
Madapat yun ang mga kabataan. Dilig yun kalintan sa pagtudlok. Punong sa nanay nila na buhaton. So, karoon nga tapunan. Basta at mga verse nga makahatag sa mga kabataan o kasipot. Atong punaan o basahon na ito ang sinulat din ni San Mateo. No? Atong takaw kung unsa ang kinabuhi o kinaiyan ni Ginoong Hesus. Sabihan na bata pa siya. Niyan na ito mabasa sa Lucas, no? Sa Lucas 40. Lucas 40. Ato ni siya na pamalandungan ng mga kabataan. Kinigisumpi sa ni San Lucas. Dinhi sa Lucas 2:40. Nga matod pa din eh, o bitubo ang bata o nahimong kusgan na puno siya sa kaalam o ang panalangin sa Diyos diha kaniya. So, mo ni ang kinaiya ni Ginoong Hesus sa dihang na bata pa siya. No? Sa dihang bata pa siya. Sumala sa record sa versikulo nga nagtubo ang bata o nahimo siyang kusgan o napulong siya sa kaalam o sa panalangin sa Diyos diyan kaniya. Kung nato lang tao ang sinunat sa mga